Guys, good morning everyone. Magpunta ako sa lungsod ng Tubod. Kasi baliton ma. Panghanda namin mamayang gabi. Magpansit rami ko walay handa. O amo ang tiwason ang among Christmas 3D decor wala pa jud na human. Ginoo ko gasig ulan. So guys, please watch and subscribe to my YouTube channel. Unsa pa? Adto na ko kay medyo na pag human ani na ako, balik po ko dayon kay wala pa mi nahuman sa mo ang Christmas tree kay pagka 25 sa gabi is judging naman. Sa punya mong iski oy, ginoko. Dala na ko akong tsinelas kay dito ko magtsinelas sa ubos guys. Kay perting ulan na dayon. Bati ang tempo karon sa mua diri. Ganina pa ni siyang alas 6 sa buntag kusog na kayong ulan. Kadungog mo aron unsa ron gatingog. Mauroy baha nga kusog kaayo ning kalit ra jud ang ulan. Alas 7 paingon sa alas 8 sa buntag. Kay kung wala mo undang ang ulan diri sa mua, baha na pod. Kay ang amuang area is baha unon jud ni siya. Tanawan nyo guys ha. Guys, dalom kay guys, oh. Dili ko agi guys, kay mahadlo ko ito sa tulay kay danlog kaayo. Oh, baba, dalom kay siya, oh. Tanawa. Pwede no ko Lord. Ayaw in town ko, pagi in town ko Lord. Lalong kay siya. Oh my God, kalalong. Mubaba lang ko eh. Lalong kay man siya. Pikas ako agi sa tulay na kumuagi kay lalong. Taka murag na ako'y natumban nga humok. Murag halas eh. Ginoko. Ginoko kadlok. Danlok siya kadang murag humok. Ginoko dahi. Hi, Merry Christmas di sa lahat no. Tanawa ang amo ang suba diri udan lug man ko diri. Monong mahadlok ko kumuagi diri oh. Ha. Itom ang tubig kay kalit ang baha. Grabe kay ni siya. Ang tanawa. Delikado lagi diri mga bata. Salamat po di ay sa tag-iya sa yuta nga ni sugot og pabutang og tulay si Uncle Kiking Daligdig. King Daligdig. Shout out ko. Out ni Camille. Si Camille Hard ang gusto nga magkita mi sa Cebu City og dira ko matulog sa ilahang apartment. Magkita mi ni Ray Peral katong diverse nga bata from Cebu City. Pizza ko sa amo ang balay katong karaan among balay kay mag-charge ko sa cellphone. Then kita-kita dira Camille, Referral og ni Sir Yung sa Cebu City karong sinulog. January 13 to 15 na ko dira ha. I love you guys. Kung sapa guys oh. Hinahinay lang. Uy, gwapa kay kung buhok no. Oh, taas gihapon. Di ka na ko sa tubod ha. Di ka na mi sa mong lungsod. Ayan akong dala. Bugat kaayo. Municipality oh. Ako rin nga swaton. Layo ang hikan oy, grabe. Dawata sa ma. Aka. Kuan balik pa taron sa itong mga parol. Ubi ako kuan ay unsa pang orasa. Sino ko hapit na mali alauna. Ikag tubod Lanao del Norte. Mga unta ninyo. Ang akong napalit sa kilong manok. Pako dayon. Ano sa inyo ha? Sa mo ni pag-abri eh?
Ang kaon nga nakulihan. Basa man siya. Basa. Dili siya gahe. Kaya tag-inog. Oh, di klaro na siya, no? Yeah. Dayon. Ang imong 1.5 nga kwarta kay wala na si Silio. Pagbalik mo di nakakakuag motor plate. Ako man nagiging sa daang ng muntag. Ayun. Nagpalit mo ko tungang karning bukog sa baboy para latan. Butangan og lutya 2 kilo. Human. Tangla 2 ka sako. Mauri handa niya ah. Dayon sa puro 4 sa 5 di ay mauda yung tangtang nila kay ang kawayan na laya. Chinese bamboo mo daw na. Nagbagulbul si Unin ng ano daw ning kiosk. Dayon naapoy ko kauban diri nga mong kalitra og kuan. Abalong nag. Ay, ade uyap. Ade uyap ka ko uyap eh. Mukalit tag igwik baka bantay mo mukalit tag igwik. Muragi. Ano mouse kayong uyap man no? Ha? Oh, kanay rin yung daini siya. May po kay nihatag po siya. Ano kape ba? Kaman mo aning kaon, mabalik mo dito kaya. Na og dili ka mo adto dili. Pagtan-aw na ko dito naa dito sa Lindoy ga. Kasi sa tungalan mo man? Dili ba nga ato ba? Kulyana. Kulyano. Naginuktok naman pod. Ang ginawa. Bakit ito na ako? Tiklo na dire. Ang tigirli po in taon, sirado pa mang balay. Ha? Balik ko yung ano pagkahumam. Ha? Ang katabaho. Petuhon din akong uyap ma. Mas mulamig pa ang uyap. Kani mo na siya moron. Natingala ko nagkauna ni Igwik magkalit. Ano naman to siya? Ano siya moron? Moron. Oh, di ba? Ang ubang kay lumoy, ang ubang gahi. Ano ni moron sa Plaridel man daw to siya, taga Plaridel. Salamat guys, maadto na mi taud-taod. Ang ingon sa kog kape daan.